Filipino-American singer nga si Amy Vachel padayon gihapong makigtigi sa singing competition nga The Voice human kini makasud sa top 9 kagahapon o Martes didto sa Estados Unidos. Sa iyang performance, si Vachel mikanta sa "Bye Bye Bye", usa sa mga sikat nga kanta sa American boy band nga NSYNC. Ang NSYNC may padayag o midayeg sa rendition ni Vachel pinaagi sa ilang Twitter post. Ang rendition ni Vachel sa maong kanta nisud usab sa top 10 sa iTunes charts. Kauban ni Vachel sa top 9 mao ang iyang kauban sa Team Adam nga sila si Jordan Smith ug Shelby Brown. Sila si Jeffrey Austin ug Braden Sunshine sa Team Gwen ug Zach Sibo, Barrett Baber ug Emily Ann Robertson sa Team Blake ug si Maddie Davis sa Team Farrell.